Mga kapuso, karong buntaga, sabay-sabay kitang ma-amaze sa talento sa atong guest sanglit. Nag-viral ni siya sa social media tungod sa iyahang makeup transformation skills nga dunay twist. Iyaha lang naman ginasundog ang dagway sa pipila ka mga iladong personalidad. Atong i-welcome si Hale Demetrio gikan Cagayan de Oro City. Hale, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Ay Sir Cyril, may buntag diya sa inyong tanan. Okay ra kaayo ko danhi sir and permiti smile lang gihapon. Glad to hear nga ana ka sa maayong kahimtang, Hale. Pero unang-una no, please share to us kung paunsa ba nagsugod kining imuhang pagka-makeup artist. Kuan sir, nagsugod ang tanan sa pagka-makeup artist nako since 2009. So gi-contact ra pud ko sa kong barkada nga nag-appeal og isa ka cheer dance. So naay eskwelahan dinhi sa Cagayan de Oro unya since ang ilahang department first time mo appeal og cheer dance after a long time, ako ilang gikuha with a very limited na amount unya. After na nato nagsunod-sunod din ang mga gig. Kani po dayong sa kuan sir sa pag-makeup transformation, ever since gusto na ako na siya buhaton. Kaya lang di lang ko ka-time kay tungod sa schedule na kakabisi at the same time na po yung mga personal na lakaw. So not until nahitabo ang lockdown last year. So in a way, marga po siya, I see it as a blessing in disguise kay nagka-time ko sa kagalingon, naka-download ko finally og TikTok. So mo na din to, nagsugod na din na ang tanan. A little background na lang po, Hale, no? Bata pa lang baka nakitaan na baka og talento sa pag-drawing which nag-lead into sa imuhang pagka-makeup artist? Kana sir. Kana siya nga part 5 years old pa lang ko nakitaan na pa sa akong papa nga maayo mo drawing. Unya biktima gihapon ng amo ang wall sa crayons sa mga mamig daddy diha. Kabalo na mo unsa na ang feeling pero pasalamat gyapon ko kay akong magpapa kay isuportaan po ko. So, instead na kasab-an ko og i-discourage, ilano kong gipalitan og drawing books, sketch pads, tapos inana. So, in a way, naanagid ko hilig ever since sa art, especially drawing o painting. Sakto gid ka, Hale, no? Nga alang sa atong mga ginikanan, sagdaan lang sa nato ang atong mga anak nga mag-discover sa ilahang mga talento. Pero Hale, unsa ba ang kining ideya nimo nganong gisugdan nimo kining makeup transformation sa social media? So kana siya sir, nagsugod tanan kay naa magoy trend banggod lately sa TikTok nga tawag nito kanang murag kumbaga magbuhat og series of kana characters. So personal na gihapon na siya interpretation as an artist no kung unsay mong gusto. So ako nakita-an was Disney villains. So ningon sa galingon, why not I'll do Disney princesses? And tuod man as the pilot episode ako gibuhat kay si Snow White. Pero funny enough kay ang comments kay wala ko dili si Snow White, wala ko si Mother Sitang or Snow White na tuck built. And dagan po nilang gi-comments na to nga at first gusto ko masuko, gusto ko ma-offend pero then again as part of the community in the sa TikTok, so ningon sa ko siguro I think I did a great job kay sa panahon karon nga tanan lugar is going through something. Kung nalipay sila ato ko gibuhat, then I think I did a good job as a content creator. So ngano di na lang ako sakyan. Sumo dito gibuhat na ko to si Mother Sitang unya nagsunod-sunod na dayon sir. Despite the feedbacks, Hale, maingon ba nimo nga ikaw mismo nalingaw na lang pod ka sa mga feedback nga imuhang nadawatan? Oo sir, kanang sakyan na lang nato kay maraog lisod masad ka sa ngatanan kung ako magyapon mapildi kung masuko ko unya kita na pod ako ang video naka-realize mo ko nga lagi do sakto pod sila. So I think it also pays to listen sa audience kay in all fairness to these same people na nag-comment, sila pod gihapon na nag-appreciate tong gibuhatan ako si Mother Sitang. Might as well bahala og magkalas-kalas ko og makeup basta kay di lang pod siya ma-put into sayang. And at the same time,
good vibes ang gihapon ang ako i-share in spite of what is happening right now. Bahalag magsayang-sayang og makeup apan dili man na sayang Hale kay makapalipay man sad ka og tawo sa social media. Pero Hale, aduna ka ba'y mensahe no sa mga makeup artist sab nga susama nimo? Sa tanan artist na naadan ha, whether makeup artist ka, visual, basta as long as you are considering yourself as an artist, padayunan naa. And sa mga family and friends po nila, please do support them. Kay medyo gastos ang pagka-artist. Maskin either you support them financially or whatever, maskin ang pag-share o pag-click o like or heart sa ilahang mga post, that's already a big deal. So, kala lang Sir Sai. Continue to give good vibes, Hale, sa atong mga kapuso sa social media. Daghang salamat sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV og Amping Kanunay. Amping po Sir, og daghan kayong salamat. Mga kapuso, chillax lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.